ang Ginoo mo supply maging siya sa tanan nato nga gitinguha. Pero wag ko mangambog ha. Ako lang isulti. Dirita sa ako misahig mag-isuon diri sa Kaduhang Korinto sa isdot kay mo kanay ako giwali gahapon. Kaduhang Korinto. So, dirita. Amen. So, kung basahon dire, busa ingon nga mga katabang sa Dios, naghanyo kami kaninyo nga dili niyo himuong kawang ang grasya sa Dios nga inyong nadawat kay nagingon ang Dios gidungog kung kamo sa takna nga akong gikhimutan o gitabangan kung kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios karon mao na ang adlaw sa kaluwasan. So, tres, gilikayan na mo ang paghimong kapandulanan aron walay makasaway sa among buhat. Hinoon, sa tanang gibuhat na mo, among gipakita nga sulugoon kami sa Dios pinaagi sa mapailubong pagantos sa mga kasamok, sa mga kakulian o sa mga kalusdanan. Gipamunalan kami, gipriso o gisamok sa mga tao, naghagok kami pagayo o kanunay nga walay tulog o walay kaon. Ipakita na mo nga kami mga sulugoon sa Dios pinagi sa among kaputli, kalam, pailog, kaluoy o pinagi sa Espiritu Santo o sa among matuod nga gugma. Ingon man ang among matinud-anong pagpanulti uban sa gahom sa Dios. Ani ang kanamo ang pagkamatarong ingon nga among hinagitan sa pag-asdam o pagpanalipod sa among kaugalingon. Gipasidunggan o gipakaulawan kami, gitamay o gidayeg, giisip kami nga giisip kami nga mga bakakon bisag nagsulti kami sa matuod. Bisan dili inila na ila kami pag-ayo, bisan daw mga patay kami panbuhi sumala sa inyo nakita. Bisag gikastigo wala kami mamatay. Wala kami mamatay, bisan may kaguol malipayon gihapon. Kami, mga kapos kami, apan daghang nangadато sa espirituhanong butang tungod kanamo daw mga walay nahot apan tagiya di sa tanang butang. Amen? Salamat ta no? Sa pulong sa Ginoo. Ako ning pagitimahan mga isuon. So, dito na ko ni makita sa akong ipangita ba nga sa Bible. Okay, importante man ang buitig tanang klase sa Bible. Nya, sa Bible wala may mga dito nga gihimuntang katabang sa Ginoo. No? Kaya ito na may. Then, ako nakita dito sa Living Translation Bible. Dito, gikuan ganito nga, God no, is a partner. So, ako din pagtimahan mga isuon, God is the true partner our life. No? No? So, kinsa man ang iyahang gitiyalan o iyang gitagaan o katungod nga mahimo niyang partner diha sa puluhaton sa Ginoo, no? Sa puluhaton nga iyang gipiyal. So iyang gipiyal ni sa iyang mga alagad. Amen? Alagad ta mga isuon. Amen? So iyang gipiyal ni sa ngadto siya mga alagad. So kay gipiyal siya mga alagad, kinahanglan ang iyang mga alagad magbuhat sa matarong, no? So doon na lay upat mga isuon, no? Ang akong una nga akong ikuan dito, matod pa, we must do what is right, no? So siyempre katabang ka sa Ginoo, so buhatong ginimo ang sakto diya katubangan niya. Amen? Salamat ta nga kung wala na ito mabuhat, ingon nga katabang sa Dios, giusikan na to ang grasya nga gihatag sa Ginoo.
Wa man kana to sige. No? So, dili mga igsoon, dili sa pulong sa Ginoo, dayon dili o di ta pag-isgot mahitungod ining kaluwasan, no? So, atong isgutan kana bang mahimutang tinuod nga kauban sa Ginoo. No? Kaya nagkikwarter man ang Ginoo nato. So, kaya nagkikwarter ang Ginoo nato, pupili pa siya kasaligan nga kauban. Amen. Mahimutang tinuod nga kasaligan sa Ginoo. Amen. So, una, matapos nito, we must do what is right. Amen? So, yun din, gilikaya na mo ang paghimo kapandulanan aron walay makasaway sa among buhat. Amen? Salamat ta nga mo ang ginato ang insakto pero wala ba'y mga pandol, wala ba'y napandol na to? Wala ba'y napandol na to? Diha sa itong pagpangalagan kasi na ba? Pero kung nagsulti tag tinuod, bahalag doon ay magpandol basta kay insakto ang atong gibuhat. Huwag problema na. Pero kung napandol sila tungod sa imong gibuhat nga sayo, manay ningon ba nga paningan ka sa ginagiyusikan mo ang grasya sa Dios. Pero kung namuhat ka sa insakto, sa tubangan sa Diyos, nagsulti ka sa tinuod, o niya dunay napandol, so sila may manubak sa Ginoo dili ikaw. Kaya sakto man imong gihimo. Amen? No? So siya pa sa Pablo yun siya dili nga una dili, kung supporting mga igsoon, nga gilikaya na mo ang paghimo kapandulanan aron walay pagkasaway sa among gibuhat. So, salamat na mga igsoon. So, doon na yung mga langgad sa Ginoo nga nangalagad diha sa tubangan sa Ginoo nga hinahanglan gid nga pusulti ta sa anang wala ba'y makahimo. Pagkesa mo, mukha na ni, bugig ka na ni. Amen? Then, ikaduha, kay ginikayan man ang walay magkasaway ka na to, then ingon din, hinoon sa tanang ibuhat na mo, among ipakita sa mga sulugoon kami sa Dios. Pinagi sa mapailubong pag-antos sa mga kasamo o mga kakulian o mga kalisdanan. So ato ipakita sa Ginoo dire tungod kay bubuhat magita sa maayos sa tubangan sa Ginoo, ato ipakita nila na mga sulugoon ta sa Ginoo. Amen? No? Yung sulugoon ta sa Ginoo sa atong mga iskutan materesa, atong pagpanulti uban sa lakong gahom. No? So, daghang malagad sa Ginoo nga musulti, dala ng pamalikas ba? Iyawa, anak. No? Pero doon na po yung mga anak, kauban po, bayan nga, sulti ka na itong Ginoong bukang. Musuporta po ba? No? So, dili na namayo. Nahimot ang kapadulanan. Ang nakadungog ato, mapandol yun. Sa mga dalinason na po ang tao, no? Kanang kabaslay, no? Kadalinason ba? No? Ang dalinas kay sabot. So, there is Apostol Pablo, iyang ipakita na insakto nga partner sa Ginoo, iyang ipakita nga sulugoon siya sa Dios mga igsoon. Amen? So, ito si Pablo nga. Unang Korinto 11:1. Magwatod ka mo ka na ko, ingon nga ko, magwatod kang Kristo. So, ingon na siya, ipatunalan kami, gipriso o kanunay nga walay tulog o walay kaon, ipakita na mo nga kami mga sulugoon sa Dios pinaagi sa among putli, kalang pailog, kaluoy o pinagi sa gutma. Amen? So, nagpabilin kit siya Apostol Pablo, bisan kung gipriso siya, gibilanggo, ang pagkapriso ni Pablo, di ito sila dalang pagkaon, gibilanggo sila pag-ayo, o niya gipamunalan si Pablo, gipunalan ba ito? Gigulata.
Pero ang isang pingon ba nga, umalikas siya, biskan ng alagad ko Ginoo, inaanay na ba noon? Wala. Magidahin niya ang Ginoo. Nanihang ipreso siya sa katong silang Saulo o si Silas nagwali, gibilanggo sila, pero kung silang gihimo, nag-awit sila kung nag-die mga dito sa mga buhat ba. Exercise, no? Dahil ikaduha mga iso nga punto, matod pa dito nga ikaduha, kaya ipakita pa ni Pablo nga siya usa ka sulugoon sa Ginoo. Nga dito nga, we must do right and right reason mga isoon, no? So kina bubuhat ng maayo, no? Maayo nga walay daghan pang mga rason diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Kung tayo ano malagad nga, daghan kay mga rason ba, no? Ang uban yung nga ay malagad may kinahanglan nga maghimo gini og mga daghang pamaagi ba nga makakwarta, makasapi, sakto na siya. No, pero gihimo ng midline ba? In this guy, sideline na to, gihimo ng midline diha sa imong ministry. Salamat ni Pastor Balisos kay midline gini ang Ginoo ba sa kinabuhi. No, salamat. Karon ipagalanginan Pastor Balisos, akong giadto dito ba? Gisaka na ko ang iyang balay. So, nindot na. No? Mansyo na. No? Kanya, hindi na siya kwarto, nag-ipahimo dito nga para to sa iyahang nga dito siya magpuasa, mag-prayer. No? Yes, para to, puasahan, yes? Amen? No? So, iyon dire, sa 8, nga ipakita na mo nga kami mga diri sa taas sa Noybiyay, huwag naman sa city, ingon man ang among patinud-anong nga pagpanulti o sa gahom sa Dios. Aniya kanamo ang pagkamatarong ingon nga hinagiban sa pag-asdang o pagpanalipod sa among kaugalingon. So walay daghang rason ba, no? Nga bubuhat ta sa Ginoo sa insakto o sa insakto yun nga walay daghang mga rason, no? Nga yung ipakita ni Apostol Pablo din nga ang ilang hinagiban sa ilang kinabuhi bawagin ng gugma, matinud-anon sa pagpanulti, no? Matinud-anon ba ang panulti, no? Importante ni, no? Nga yun si Apostol Pablo nga ang iyong oo, mo ang oo, ang iyong dili, mo ang dili, ang iyong pagpanulti, kanang wa kay sampog ba, no? Nga walay mong gawas na yun nga, no? Itunggan ako ba nga dunay alaga sa Ginoo nga nabalikas. So dunay alaga sa Ginoo nga gi-invite siya. Kanya kay kapok man ang pulpito, kanya kay kanilang sa kalagad sa Ginoo nga kada paglihok kay mo makita buwali. Oh. Dunya kay nabulasot man na siya. Kaya dia nabulasot siya dito sa kapabalikas siya. Oh. Ayun siya. Paano may paghubat ito? Yung pabladong ang iba nga dili siya kuan sa mga mikro. Siya katong akong gisulti, mga sinultihan to sa mga dili pagtotoo pero aram sa mga pastor. Praise God, hallelujah. Humpat ng yapon. Kagawas ng yapon, mag-right God. Pero dili, ikaw sa Pablo dili nga, bisan sa itong pagpanulti. Amen? Nga dunay dakong gahom. Nga, ang hinagiban ginapos si Pablo kanapang ang pagkamatarong kayo. So kung pagkamatarong yun ang imong hinagiban sa ibang panglagad, so doon lang kay gugma, magpapadali gugma, putli, kasing kaalam, gikan sa Ginoo de pailot, o kaluoy, o pinagi, no? Pailot, kaluoy. So, nakay gugma, pero wala na magkaluoy. Wala namang pailog ba nang bugawas ang tinon nga kinaiya, no, sa kinabuhi, no? Sa may bugawas nga tinon nga kinaiya ka nang makalikas, no?
Kay iyon ang Ginoo nga ug unsa ang naa sa sulod. Mugawas na kung masuko ka. No? Mugawas na kung masuko ka pero di ka masuko. Titigan man nimo. No? Kinahanglan nga dili kini mo na tigan imo ginang ipagawas, no? Kinahanglan nga ang mga alagad sa Ginoo born again yun. No? Born again yun. Dahil ikaduha pag ikatulo mga igsoon, matag pa diri sa pulong sa Ginoo nga diri sa 10 bisan may kagulaanan malipayon gyapon kami. Mga kabus kami apan daghang nangadato sa espirituhanong butang tungod kanamo daw mga walay nahot kami apan tag-iya diay sa tanang butang. So kanay katulong mga igsoon nga we must do right, no? And God help mga igsoon, no? So kinabubuhat kita eksakto niya dunay tapang gikan sa Ginoo. Kung walay tapang gikan sa Ginoo mga igsoon, so tingod dili nga may kaguol niya matay pa di balipayon. So mao ni ang dunay tapang gikan sa Ginoo, no? Pero kung walay tapang sa Ginoo, so kung ang mga langgad sa Ginoo magulanon, niya walay tapang gikan sa Ginoo, magulanon gyud kanunay, no? Pero kung dunay tapang gikan sa Ginoo, bisan kung dunay kaguol malipayon gihapon. Bisan tapos kami apan daghang nagadato, amen? No? Kaya na may tapang gikan sa Ginoo. Pero kung walay tapang sa Ginoo, wagi na kuan tapos gid kana walay nahot. No? Murag ganiya mga igsoon, kay katong bag-ong nanimba sa taga-Camellia. Nagtrabaho man sila sa printing resources. So, ilang giupinan o Bible study, gina nilang tag-iya. No? Makasulod pa dito. Kaya okay man. So, nakasulod dito mag-isuot, tinagi nila, then ilang kong sila mo ay ilang kong i-presentan, ako mo i-dumala dito. Kaya matay man nila, nakapatod nagkaisong pastor, tungod po sa imuha. No? Kaya kung ay diin mo pinalawan kay ingon na Biblia sa pinadayag, no? Kaya yun to, alaon tong mga talawan bang masulti. Uli, diin mo pinalawan, so doon na sila kaisok. Kung adisir mo masulti sa tag-iya, anong sa Biblia pagampo, no? So, ilang isulayan, tag-iya siwili, kaya na siwili, sige lang ginang basta dunay masitya sa patrabante, masuko, mamalingkas yung pagayo. Kanya kanang si Kerwin, yung anak, dili na mamalikas, kalma ba? Doon na sila lahi nga kinaya ang amahan o anak. Ang amahan kay babalikas kigayo. Ngayon ko nga, nababag-o kina siya kung magasulod na dito. Kanya karoon mga igsoon, ang gibubursadihan dito kay mga prime time na sila kapin. Dito po ganiha, alas 8, alas 7:30. So, nanambog po uban, pero ingon ang tag-iya, nga kung dunay dili mo tambok, dunay dili paminaw, yun yung pugsa. So, ingon po sila Jonathan, sir, dili na mo na pugson ang dili paminaw. Okay, bibigyan mo po na. Ang kakabay study ta dito mga igsoon, uban sa dakong gahom, gikan sa Ginoo. Amen? Salamat ta mga igsoon, nga diri sa last diri mga igsoon. Ingon diri, bisan dili inila na ilang kami pag-ayo, bisan daw mga patay kami apan buhi sumala sa inyo nakita. Bisan gikastigo kami, wala kami mamatay. Bisan may kabuol, malipayon gyapon kami. Nagadato, no? Dagat nagadato sa espirituhanong butang tungod kanamo daw mga walay nahot apan tag-iya diay sa tanang butang. Ano man mo iso? Tungod sa tabang gikan sa Ginoo. Amen? No? Salamat ta sa pulong sa Ginoo nga kinabuhaton nato pinagi sa insakto o tabang gikan sa Ginoo nga buhaton nato pinaagi sa atong pagtuo
diha sa atong Ginoong mga isuon. So nya di na to kalimtan, no? Kay sa atong pagtrabaho, ang pagpamuhat din sa Ginoo kay ingon diri siya man ang tinugang partner. Niya ingon diri nga ayaw usiki ang grasya sa Dios. Kinahanglan nga sa atong pagpanglangan walay usik. Naagit kanunay ba nga may matinudanon ka kay ang usik timbangon pa na sa Ginoo. Ang usik. Kanya ang pagkamatarong o ang usik, unsa man ang usik ang imong pagkadili matinudanon. Timbangon na sa Ginoo ug amay bukat ang katong usik o katong imong pagkamatinudanon. Kung mulapaw ang imong pagkamatinudanon, welcome ka sa gingharian sa Ginoo. Okay? Kanang usik matugal mo na parehang uban ba nga pareha ni Salmista David dagang usik pero di pabilin siya sa pagsalig sa tubuhin ng Diyos. No? So di na ito kaligtad pero nilitak na sa butagon ayaw yung buhata nga kanamang dagang usik diha sa imong buluhaton sa trabaho. Manang karon sa itong panahon dili na ito usikan ang grasya matagpadiyan sa pulong sa Ginoo kinahanglan atong i-share ang grasya ngadto sa uban. Muna yung panghatag na to, nakadawat nga walay bayad, ipanghatag usab na to nga walay bayad ang grasya sa Ginoo. Tagang pang mga tao nga wala pa maka bukol diya sa Ginoo pinagi sa grasya sa pagbalita nga iyang gihatag. Muna si Pablo mag-isuon nagdasig gyud siya. Right?